Dagana sa among topic karon oy. Dagan kay kong eleksyon. Asa naman sila? Asa man ang orasa? Alas 12. Wala pagyapon sila. Kadugay gyud kay sila. Be, pangatngan ko daw ni sila de. Ilan sa Twitter ka na. Hops, hunong dia. Hunong dia. Unsay imong pangalan? Ako magod si Bugoy, ma'am. Sa amok, sige. Kailas pangalan. Ako si Bugoy na. Ah, ikaw di si Bugoy. Asa man imong bag? Wala ko'y bag, ma'am. Importante papel. Ah, sige, sulod na. Salamat, ma'am. Hay, nanagay ko yung estudyante nga si Bugoy. Kinsa pa'y kulang dire de? Ah, si Junjun na lagong mag-igsuon nga twin bra. Asa ka to sila? Hulatan nato. Ma'am! Junjun, reporting for the duty! Hoy dong, Junjun, iskwilahan ni. Dili kay magtrabaho ka. Hay, sulod. Sorry na, Jud, ma'am. Sorry na, ma'am. Sulod na lang ko, ma'am. Twin bra naman siguro yung kulang. Asa na tong twin bra? Unun sa takay mura ba kasabanta ni ma'am kay sige taga-bisit bugamay yun itong grado. Halin na si ma'am. First bra, second bra. Ah, kamo diya mga bra diya. Sige, sulod. Salamat, ma'am. Salamat kayo. Good afternoon, class. Good afternoon, ma'am. Uy, mata. Uy. Good afternoon, ma'am. So, topic na to karon is about math. Ma'am, mangihi ko, ma'am. O, sige, pangisa dito. Hoy, balik biya! So, ang topic na to karon guys is about Shikola Senke, Mekon Sekar Mekanik ha. Sa mga mami, kami kasabot si mungingon, man. Siyempre ka, siyempre ka, may kabot sa badam, kuri kong matapos ka siya. Uy. Dili Korean to subject karon. Pilipino kasama nila kaabot ka na mag-Korean. Ang pasabot atong Shinkin Sukin Sumanis siya. Mathematics to siya. 1 plus 1 equals 1 plus x. Unsa, ma'am? X. Gibaan na may kunya na. Ex, ma'am. Dulaan na mag-ikwato, ma'am, na. Ex, ma'am. Isi sa Mobile Legend, ma'am. Isi sa Mobile Legend. Ang x, mathematics, dili inigat. Kung sa imo, is, ang x, ikaw. Nasakitan ka sa imong ex, ikaw, bibiyaan ka. Ako, ang ex sa ako di na ako na siya malimtan. Kaya gilab na ako na siya. Gihatag niya sa ako ang tanan, gihatag ko na ako sa iya ang tanan, pero iya ra kong gibiyaan. Parang kahapon lang, magkasama lang, magkayakap sa ulan. Mga tao na dito sa... Anong kailangan kong gawin upang malaman mo ikaw ang minamahal ko? Unsa, ma'am? X. Gibaan na kunya. Yo! So what's up sa inyo lahat? Aklabaryahan ng Divine. So na napod mi, no? Ha? So mag-shoutout to me in 3, 2, 1, let's go! Shoutout sa kong mama, sa kong papa, yes, o sa kong manghod, ha? Sa akong mama, akong papa, sa akong mga amigo diya. Shoutout sa kong mama, sa kong papa, sa kong ate, sa kong kuya, bisag kinsa diya, mga vloggers kami! Yan, nice! Yan! Mag-shoutout tayo ko kay Jane Lerus, o ka Jela Shane Arellano, Kang Kayla, Maybe Love, Mikabalo, Mitch,
Jane Nicole Salvania, Marjorie Eleno Pedro, Gian Reyes, Mire Kalapuan, Christian Abe Omarsa, og shoutout ko kang Kuya Garrett ta dire. Og shoutout ko sa mga si Julian og si Harriet og si tanan og Junior. Itod ko kay Idep. Oh, shoutout din ka kay Derp pa. Idep, Kalowe. Kaluwe, shoutout sa inyong tanan. Og shoutout din sa kwan sa supporters sa Claberiano Tabas, kawal sila Mikaela, Jerry og sila Galgaw Karen og shoutout na yun sa kang Gia Akabo, kang Jasmine Kasayra, kang Christine o kang shoutout din kang Yansky o kang Dixie. Yan, shoutout sa inyo og Morto o Claberiano Tabas din at your service.